Balik sagbot diri. Dami lang gini nang hita ro malingkin. Asa man ta ko na tong banan? Uy, di ara mo diri akong asawa dai. Grabe, gihan na gini akong asawa nga. Pakai kay bawo ko kay. Ano kay bawo ni sa asa ko ang lakat ba? Kini bang babas kong asawa ta? Tabilbila na may taon. Murag armalite. Ang kinahanglan magtaybaw gi ko mo lakat ko. Pandulon. Dira ay nagpaduong pangari ay. Kay puyo ani. Day. Ni ara man ay ka diri kanang mulakat ra ba ko? Asa man ka? Mulakat na sad ka? Ang mulakat lagi ko unsa man ka balik-balik ka na unsa man na iyo eh. Asa man ka? Ayaw ko nimo mulakat ka kay mag-usa man ka magpa-change oil ka? Ay, pag-uong diha ha? Kaya ka na rabang kinsoil, naghan kay na biktima na anak. Ay, sus, dito ba sa itong anak, itong silingan, nag-away na, nagbuwag na sila tungunan ng kinsoil. Ay, dito ka na ha? Pag-uong dire. Pag-uong gid kay. Gusto nga, puspusan di ka. Sige, di na ka padulgon ikagabi eh. Di na gikakakuan sa kuha. Di na giti ka pabalikon nga rin. Kan, ayaw gikuan ang imong pagkuan ha? Kan magpa-kinsoil ka, unya. Pagkaman ay, nadigay ka uban nga chicks. Ayaw gikuan na. Paglagod ganit ko. Bakit ang tamang duha? Basta kay panigbaso tingin mo. Unsa man? Di ka minos ko paghilom diha Domingo Kana imong ka tabilbil ba. Wa ka maghuna-huna nga. Wa man ganit tay bisag usa ka buok sakyanan, nya maghisgot-hisgot ka nang chinso Diha Aw, gusto tuod no. Wa man tay sakyanan. Yes, hello, welcome back sa ating YouTube channel. Og syempre, kauban niyo pa rin diri si Sir Chris, no? Bago na ang pangalan karon sa ating YouTube channel, Chris Comedy TV o CCTV. Ako na siyang ibago tungod kay ang among grupo nga Miyabas Finds TV. Ang uban wala na nga rin sa Miyabas. So, para kang EJ Yuson, tuan na o Cebu. So, basig buong mga ako na lang usad. No, unya si Kini Caro, shout out sa inyo. Tuwa siya o siya o Manila. So, kumusta mo diha? Niya uban akong mga kabanan, medyo busy. Tapos gusto na kayo hatag ng time nga magkauban ni pag-vlog. Pero siguro mo guest gihapon sila, mo apil gihapon sila sa atong mga pasiyaong mga drama, mga videos. Puhon no o ganahan mo dili na sila mga busy. So, salamat kayo sa mga padayon nga nag-support sa atong YouTube channel. 638 na ato ang subscribers. Nya sa ato ang mga wala pa diha ka-subscribe, palihog kog subscribe. Unya sa mga naka-subscribe na palihog kog share sa ato mga videos. So, shout out sa tanan nato mga supporters, mga followers, especially kang Margie Sumangit o kang Russell Bukado nga from the start nga naghimo mga video vlog. Sila gid ang mga suportado kayo no hangtod karon na gihapon gina-share nila ako ang mga videos. So, uban nga gusto mo pa shout out, comment na lang yung pangan o dito sa ito ang videos na ito ang YouTube channel aron nga shout out mo. So tangi ang mga sunod nga mga videos unya di ay salamat sa nag-video ni aning sa atong unang comedy drama nga akong ipakita. Akong videographer ato ako ang asawa no nga nagpapakayo si Cheryl. Yes. So thank you very much and God bless you.